The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 14:27 says, Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Philippians 4:6-8 says, Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Finally, brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue, and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. Isaiah 41:10 says, Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. In Psalm 23:2-4 it says, He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for His name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. 1 Peter 5:7-10, Casting all your care upon Him, for He cares for you. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Resist him, steadfast in the faith, knowing that the same sufferings are experienced by your brotherhood in the world. But may the God of all grace, who called us to His eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a while, perfect, establish, strengthen, and settle you. Psalm 46:1-3, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though its waters roar and be troubled, though the mountains shake with its swelling. Selah. Ephesians 4:26-27, Be angry and do not sin. Do not let the sun go down on your wrath, nor give place to the devil. Sa dili pa kita sugod sa pagpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, nining atong Bible study, gikinahanglan ng atong pagsusi sa atong kaugalingon, ingon nga mga magtotoo. Gimanduan kita sa pulong sa Dios nga paggamiton kita sa prinsipyo sa rebound technique or recovery technique. 1 John 1:9 nagaingon,
If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Mawala ka ng pagi, ikaw maka salmot usab din atong Bible study through the YouTube. Ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. So sa hilom magandam ta sa atong kaugalingon, agi og pagampo sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity of studying your word once again. Nining adlaw, salamat o Diyos sa imong pagdala kanamo dinhi. Bani kami o Diyos, pinagi sa paglamdag kanamo sa Espiritu Santo sa imong mga kamatuoran. Salamat sa kinabuhi nga imong panggilugwayan hangtod ni gayuna. Nagtimailhan nga ang imong plano nagapadayon pa sa paglihok sa among kinabuhi. Salamat ni ining tanan o Diyos sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among manluluwas. Amen. Well, good day everyone. Aniano sab kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Welcome kaninyong mga tingali doon ay mga bag-o. So welcome kayong kamong tanan ni ining among Bible study. Ato na kining Bible study. So kung ikaw positibo nga nangita sa kamatuoran, you came to the right place. So, mao kining atong Bible study. We have been doing this for the last 2.5 years na. Og taon-taon na kita dinhi kini grasya tanan. Wa kita'y katakos ni ini. But it's all grace. Okay? Karong adlaw, by the way, doon na tayo lain usab nga pagtulunan. The doctrine of the rapture. Ikinahanglan natong mailhan, masabtan, kining mga butanga kay labihan pagkamainungdano ni ini. Bililhon yun ning maong pagtulunan alang kanatong mga magtotoo. Okay? So dito maglangan. Are you ready now? Okay. Unas tanan, daghan pa sa mga magtotoo at mga igsuon. Ang wapagyod malamdagi o mapatinawi bahin sa dakong tulumanon sa Dios. Sa sunod kini. This is the next big event. Dakong tulumanon sa Dios sa kasaysayan sa kalibutan nga mao ang gitawag nato sa Binisaya og pagsakgaw, rapture sa in English. Now, ato karong tunan kining doktrinaha with an open mind. Buksi ka ng imong salabutan aron katudlo kanato ang balang Espiritu Santo. Ato rong tunan kining doktrinaha aron sa paglamdag o pagpatinaw sa atong mga igsoong Kristohanon niining labing gipasabot nga hitabo. Dili gipasabot, gipaabot, okay? The most expected, all believers are looking forward to this. Labing gipaabot nga husto nga hitabo sa mga magtotoo. Na mao ang pagsakdaw, otherwise called ang lainganin ni resurrection of believers, which is the church. Ikaw nga magtotoo, simbahan ka. Okay? Now kining maong kulbahinam, okay, nga hitabo sa kasaysayan sa kalibutan, mahitabo lamang sa dihang paminaw, sa dihang makumplito na ang pagpurma sa lawas ni Kristo dinis kalibutan. Meaning,
kung ang gidaghanon sa mga magtotoo makaabot na sa gikinahanglang gidaghanon nga mo ay magakumplito sa gitukod o giporma nga lawas ni Ginoong Jesucristo, the body of Christ. Okay? Dinisyuta. Diyan sa kalit lang, in a wink of an eye. Di gani kay wink of an eye, ang kapaspaso nini 1/60th of a second. Diyan sa kalit, mas paspas pa sa pamilok sa atong mata kining hitabua. Now, okay. Atong ablihan karon ang atong Biblia diya sa 1 Tesalonica kapitulo 4 mga bersikulo 16 ngadto 17. Okay? So, are you ready now? Naablihan na nimo imong Biblia? Okay, kini na tanayon sa in English. For the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with him in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Okay? Ug diha usab sa Mateo, palihog ambre adto sa Mateo, kapitulo 24, versikulo 30. Ug nagaingon kini. And then shall appear the sign of the Son of Man in heaven. And they shall see the Son of Man coming in the clouds of heaven with power and great glory. Now, kining pagsakgaw sa tanang mga magtotoo, this is to all believers throughout the whole world. Okay? Tanan. Why na exempted? O kay kuhaon o sakgaon naman tang tanang mga magtotoo gikan ning kalibutan na. Di man moingon ang Dios og nahala. Na human akos tao og niining kalibutan na. Sige, hukman na lang nato ning tanang mga di magtotoo nga nahibilin dinhi sa kalibutan. Dili moingon ang Dios ana oy. You see, the interesting thing sa gamhanan nga Dios, human niining hitabo nga gingan pagsakgaw ug ang pagsugod sa gitawag natong tribulation period, 7 ka tuig. Og kining panahona sa kasaysayan sa tao, nga kanang panahona mao'y kinagrabihan, kinagubutan, kinapaitan, kinangilngigan, kinamakalilisang nga panahon sa tibuok kasaysayan sa tao. The worst period of mankind's history. Nagitawag kinis binisaya og panahon sa kasakitan. Tribulation period. Nahuman sa rapture, and the beginning nining 7 ka tuig nga panahon sa kasakitan. Ang Dios mupadala dinhi sa yuta og mga Hudiyo nga mga saksi, Jewish witnesses sa gidaghanon nga ibaw kag pila 100 og kapatag 4,000 144,000 Jewish witnesses. Aron kini sila mao'y musangyaw mo evangelize sa kalibutan, gunya iyang ipadala pagyod ang duha ka kinsa man iyang ang Dios ipadala pagyod ang duha ka dili katuohan apan gamhanan nga mga saksi aron sa ituyo to evangelize the whole world. Abi nimo sa dili pa manaog si Ginoong Jesucristo dinhi ning kalibutan na og magapundo og magahuwat sa tanang mga magtotoo diha sa panganod, mao kana ang pagsakgaw ha. Sa di pa kini mahitabo, anay dako kayo nga
pangbiya sa pagtuo sa mga katawhan. There's a great falling from the faith. Apan human sa mahitabo nga pagsakgaw, unya mo banos dayon ang 7 ka tuig nga panahon sa kasakitan, tribulation period, na ay dako nga evangelistic crusade nga may tabo din hining atong planeta. Now, dihas pinadayag, Kapitulo 11, versikulo 3, na sumaya lang ni siya imong Biblia, no? Inighatag na kong versikulo, ang blida yun. So, dihas pinadayag, Revelation 11:3, ang balaang kasulatan nagakanayon, no? Ipadala ko ang duhan nako kasaksi nga nagbistig sako ug isangyaw nila ang mensahe sa Dios sud sa 1,200 o kaliman ka adlaw, 1,260 days. Karon, kining duha ka mga saksi, the two witnesses, dili ni sila mga simbolo lang sa balaod o sa mga propeta. Wa ni sila mag-representar sa daan o sa bagong tugon. Kining mao nga duha ka saksi, tinuod yung mga tao, actual people. Musulti kini sila ug mohimog mga milagro. Ug ang tibuok kalibutan mahibaw niini. Kini sila ang starring yun sa mga balita matag gabi sud sa maong gidugayon nilang pagsangyaw. Kasagara sa mga katawhan mo ingon man mikailag kinsa ning duha ka mga saksi. Ako nagtuo base sa balaang kasulatan nga kining maong duha ka mga saksi mao ni sila si Moises ug si Elias nga gipabalik ngari sa kalibutan. Now, batay ni matik din ni na ay mahitabo nga dako pag-ayong revival o inunta pag pukaw nga espirituhanon nga mahitabo din ni sa kalibutan nga pinanguluhan ni atong usa ka gatos o kapatag upat ka mga Hudiyong ebanghilista, 144,000 evangelists ug ang starring gyud nga mga magwawali, star preachers, mao sila si Moises ug si Elias nga gipabalik lagi dinhi sa yuta. Okay? Now, nakuha ba ni mong ulagway ini? Now, nagtuo kita nga tinuod ni sanglit kining duha ka mga saksi hintukma ba nasibo kadaghanan niya ng mga hitabua nahitabo atol sa kinabuhi nila ni Moises ug Elias sa dinhi pa kini sila sa yuta. Well, abi nimo mao kini ang mahitabo pananglitan kadto si Malakias nga propeta Malakay mihimong panagna. He predicted nga si Elias moabot pag-una sa di pa mobalik si Jesus aron sa pag-andam sa daan. Now, dihas Malakias, Kapitulo 4, kini nagkanayon og, Behold, I will send Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord, and he will turn the hearts of the fathers to the children, and the hearts of the children to their fathers, lest I come and strike the earth with a curse. Now, ang pulong sa Dios nagkanayon, na sa di pa mubalik ang atong Ginoong Jesucristo sa ikaduhang higayon, the second time, kini si Elias mubalik. O dayag na lang nga, mukalifikar kini nga mubalik kini siya sa di pa moabot ang panahon sa kasakitan nga usas mga saksi ug ang pagbalik ni Jesus kana mahitabo sa hinapos the end nga bahin sa tribulation ang iyang ikaduhang pagbalik. Ug niya pa si Elias wa gyud tinuod mamatay, di ba? Kaya nga naman tungod kay si Elias, gipasaka man lang dito sa langit. Ingon nga ang duha ka mga saksi, ipasaka man dito sa langit. Di ba ko ba na?
Kay kini kung duha ka mga saksi na nag-iya og susamang gahom sa pagpugong sa uwan, pareho sa gihimo ni Elias dito sa Old Testament. Nahinumdum ka nga siya miingon nga dili mo uwan sud sa tulo og tunga ka tuig gawa sa akong paglihok. Mo kanay buhaton niining duha ka mga saksi. Og si Elias misangpit nga ihulog ang kalayo gikas langit. O ka ba kay bawo nga siya ray propitas da ang pagsaad nga nakapadag kayo gikas langit. Og karon dito sa tribulation period, kini sila musangpit sa pagpadag kayo gikan sa langit. Og ang Biblia nagasulti nga mahitabo man gyud kini. Umulungtad kini sod tulo ka tuig ug unom ka buwan. Ug mao kanay gidugayon sa mahitabong huwaw, drought ba atol sa panahon ni Elias din sa yuta. So, I believe nga ang unang saksi mao si Elias, ang propeta sa daang pagigsaad. Okay? Ug ang ikaduhang saksi, nagtuo pud ko nga si Moises ni. Now, natay pipila ka kaligunan nga makatuo ta niini. Si Moises ug si Elias mitunga na kini sila sa usa ka higayon sukad sa ilang pagbiya ning kalibutan na. Sa kasaysayan o story of the Transfiguration, hinumdum ka nga kini sila si Moises ug si Elias dinhay pakigkukabildo uban sa atong Ginoong Jesucristo. Ug ang ilang gikukabilduhan may tungod sa kamatayon ni Jesus nga umabot. So, mo to higayon nga nagkahiusan to sila dito sa bungtod sa Transfiguration, Mount of Transfiguration. Ug busa, di na ikatinga ang ilang pagbalik pag-usab. Di ba? Ug ang Biblia nagaingon nga ang Dios mipreserbar sa lawas ni Moises sa tuyo nga pabangunon kini. Ang mga lawas sa mga saksi pabangunon usab. Ug busa nagtuo kita nga ang duha ka mga saksi din himaw sila si Moises ug Elias. You see? Abi nimo kung mahinumdum ko ining bahina, murag manlimbahot akong balhibo. Ang labing inila nga propeta nga nabuhi, ang labing inila nga maghatag sa balaod nga nabuhi, silang duha in tandem din sa yuta. Kinsa nagawali, bahin o paghukom ngadto sa nangalaglag nga katawhan niining kalibutana, o kauban ni nila mao ang dili katuho ang mga Hudiyong mga saksi kinsa mipanaw sa tibuok kalibutan da ang mayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Jesucristo. Now, dihay nag-ingon nga dito sa tribulation period, pulos ngit-ngit dito ingon man ang ngiog ug madulom ug way kahayag. Now, paminaw. Si Moises ug si Elias uban sa 144,000 ka mga saksi o mga ebanghilista, kadto lamang sila ang nagada sa kahayag o kadanat. Sila ra. Og taliwa sa kangit-ngit nito higayuna, ang gamhanang Dios mupada sa iyang mga saksi. Karon, samtang niya din sa yuta kini maong mga saksi, kini sila mohimong mga panagna, prophecies. Paminawa pag-usab sa gisulti sa Pinadayag, Kapitulo 11. Diyan sa Kapitulo 3, nag-ingon kini, I will give power to my 2 witnesses, and they will prophesy 1,260 days, clothed in sackcloth. Kining sackcloth, panapton nga sako. Okay? Now, ang Biblia na kanayon,
Kining duha ka mga saksi, magsulob kini sila ingon nga nagbangutan as mourners. O niya, suds tulo og tunga ka tuig, magwali kini sila bahin og paghukom. Dili uban og kalipay, kundi uban og kasubo. Not gleefully, but sadly. Namusangyaw sila, inubanan og kasubo og mga luha. Sila musulti ngadto sa mga katawhan dinhi sa kalibutan og unsa ilang isulti. Kung nagtuo kamo nga kanang nagpanghitabo ninyo dili maayo, matngunin ninyo kini. Kung dili kamo maghinulsol, musamot pagyud kana. Mo na ilang isulti. Now ang mga saksi magsulob og panapton nga sackcloth. Mutindog kini sila taliwas publiko nga mga dapit og muhugyaw kini sila ngadto sa mga katawhan sa kalibutan og maarang dawata ninyo ang inyong Mesiyas. Ingon nagyo sila maarang. Dawata maarang ang inyong manluluwas. Ang paghukom moabot nga na kaninyo kung dili ninyo siya dawaton, mga laglag kamo. Og dayak na lang, kang Biblia nagasulti ka nato, nga di na sila italagsaong gahom, nga dili kasagaran. Ug kadto mao'y nagapalig-on sa ilang tahas o ministry. Naunsa man himo pagkaybaho nga kining duha ka tawo mga cook lang nga magitindog sa suok o nagwali sama sa mga tao nga usahay imo makita karong panahon na. Bueno, ang ilang naangkon nga gahom ana gihulagway para sa atong kasayuran o atong mabasa kini diha sa kapitulo 11. Paminaw niini pagayo. And I will give power to my 2 witnesses and they will prophesy. Ug ang Biblia nagasulti nga kini sila magapanagna sud sa 3 ug tunga ka tuig. Ang Espiritu sa Dios magapuno nining duha ka tawo og makahimo kini sila sa pagbuhat ng mga buta nga wa pay tawo ang nakasaksi niini sukad. Nawangin ang pagwali nagdaog talagsaong gahom. Unusual power. Sabi nimo, ako ning isulti ingon nga magwawali. As an evangelist, way tao nga buot muwali bahin o paghukom. O way taong buot muwali bahing impyerno. O way taong ganahan musulti ngadto sa mga katawhan nga kung di ni sila maghinulsol, adto gyud ni siguro sila mudangat sa eternidad dito sa linaw sa kalayo. Apan ato ra gud unang iparking kini pangutanaha sa makadiyot. Pananglitan tinuod gyud ni. Unya kun unsay gisulti sa Biblia tinuod gyud. Kung atong isalikway si Ginoong Kristo ingon nga manluluwas, wa nagyulay pagi. There's no other way. Nga si Jesus maoray bugtong dalan, kamatuuran o kinabuhi. Guway makaadto sa amahan gawas kung pinaagi lamang kaniya. Kung naibaw, kung tinuod ka na. O you can suppose it's true. Unsa man yung matang sa pagkatao ang kinahanglan. Kinsa naibaw nga kana tinuod, wag yun kini siya musulti nga bisan kinsa bahin ini. Na yung uban nga nagaingon nga dunay mga kasimbahanan din sa nasod. Ingon man sa tibok kalibutan nga mohimo og dagkong accounting o pagpanubag, ilabi na niya itong mga pastor magtutudlo nga wa gyud nila sultiha mga katawhas kamaturan about the coming judgment bahin sa paghukom nga moabot. Now listen and get this. Sa matag usa ka pulong nga isulti ni Jesus bahin sa langit,
siya nakasulti na tulo ka pulong bahing impyerno. Wa niya pugni og likay kana. Wa siya mo hingok pag ignore ni wa gyud siya mo ingon og di ko motuog na kana. I don't believe it exists. Wa siya mo ingon niya na. Mas daghan siya gikapadayag bahin ini kaysa bahig langit. Pananglitan sa akong kabahin. Miagi man ko coronary triple heart bypass. Mga kawhaan na 23 years karon ang milabay. Ug diha ko'y maayo og batid gyud nga cardiologist, surgeon nga midis-dis sa akong dughan. Now, suppose kadto siyang cardiologist nako kinsa bisag nahibaw siya nga di na ko'y sakit sa kasing-kasing musulting nako, you'll be all right, Vic. Di na ka maginahanglang operasyon. Dili siya pananglit musulti og nako sa tinuod kung kahimtang kung di siya musulti ba sa tinuod kung kahimtang sa panglawas. So ang grabe pag yun, dili siya buot nga mahadlo ko o mabalaka ko bahin sa akong health condition. So ang pangutana, what could have happened to me kung wa pa siya musulti nako nga nanginahanglan kong coronary heart bypass? Do you know what I mean? So, if that's the case then, dili unta ngayon tumaong cardiologist to be in the medical profession. Di ba? Mao man usab ang kahimtang sa tao. Patay siya spiritually dead. Bisan tuod og buhi siya physical. He is spiritually dead, although he is physically alive. Kinahanglan siya katambalan, he needs a cure. Kinahanglan siyang pahibawon, sultihan, bahin tinuod niyang espirituhan ng kahimtang. Ang tinuod niyang kahimtang, he is lost. Naisalaag siya. Naa siya'y sakit. O kanang sakita, gitawag og sala. Mao na iyang tinuod nga sakit. Nanginahanglan siyang tambal. He needs a cure to his disease. Ug ang tambal niya ng sakita, naghuwat lang nga pagadawaton og kanang tambala mao si Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo libre nga gasay, free gift gikan sa Dios nga mahal. Namatay siya dito sa krus tungod sa atong mga sala. Listen and listen to this very well. Wailain nga tambal. There is no other cure nga nasayran alang nini sakit sa tao. Siya nga tambal, maora si Ginoong Jesucristo. Samtag yun na. Ang kaluwasan sa tao na lamang sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. There is no other salvation kundili si Ginoong Jesucristo. Acts 16:31 ug diha usab sa Acts 4:12. Ang pulong sa Dios nagkanayon og neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Acts 4:12 kana. Mo'y hinungdan ang duha ka mga saksi inubanan sa 144,000 ka mga Hudiyong mga ebanghelista atol sa tribulation period, kini sila magwali, magasangyaw nga tus tibuok kalibutan, bahin sa sakit sa tao. Ug sila magawali bahin sa maabot nga paghukom. Kung dili kini sila magausab sila una-una, mumitanoeo, Grigong pulong metanoia, change of mind, o repent, they're gonna wind up nga tos kapungot sa Dios. The wrath of God nga mao sa lake of fire. Linaw sa kalayo. Karon paminaw. Ang mga pastor magtutudlo, mga ebanghelista, o mga magwawali, magapadayon kini sila sa pagwali ug pagpahibaw sa mga tao mahitungod sa ilang tinuod nga sakit nga gitawag og sala. Ug kanang sakita
maganod-nod ka na kanimo dili magtotoo ngadto sa impyerno kung dili ka matambalan ni anak sakita. Apan ani ako'y mayong balita. I have good news for you. Alang kanimo higala. Adun natay tambal. Tambal alang ni anang imong sakit. Kining tambala gitawag og dugong giula, shed blood ni Ginoong Jesucristo. Ug sa panahon sa kasakitan, tribulation period, maogyud ka ng panahon nga diin ang duha ka saksi uban sa usa ka gatos ug kapatag 144,000 ka mga Hudiyong ebanghelista muhimo niya ng maong pagsangyaw. Ilang sultihan, ilang paibawon ang tibuok kalibutan may tungod sa ilang sakit sa kaliwatan sa tao. Ug nga ang hari sa mga hari ug Ginoo sa mga Ginoo moabot na aron mo pahimutang na siya dinhi sa yuta sa iyang gingharian nga magalungtad sud sa 1,000 ka katuigan, 1,000 literal years. Ang balang kasulatan nagsulti, ang kining atong gihisgutang mga saksi magadag dili katuohan nga gahom, ilang ipahamtang ang mga kamatay, plagues sa in English. Ug kini magakahitabo. Ug sa tibuok nilang pagdagad nining kalibutana, sila mao ang mamahimong mga kampiyon sa pagkamatarong, champions of righteousness, ug sa paghukom batok sa masupilong kalibutan. Now, tingali mangutana kaniya nining pangutanaha bahin nini. Ngano makaako man ang Dios pagbuhat nining iyang buhaton sa paghinapos sa kapanahunan nga paghukom sa mga masupilon o dautan. Ug ang counter o sumbalik ko nga pangutana niya na mo kini. Unsaon o ngano pong di man siya makabuhat niya na. Unsaon man niya pagkamatarong nga Dios kung magasudong o mustambay lang siyang mutanaw sa dautan nga dili niya kastiguhon. Unsa mang matang siya pagka Dios, kinsa angay natong simbahon kung igo ra siyang magsudong sa mga dautan nga nagpangitabo ni kalibutan. Karong panahon na nagkinabuhi kita sa giingon ta og parenthesis sa pasensya sa Dios. Pananay anlaw nga moabot nga matapos ra ang pasensya sa Dios ug ang kupa sa pagkadautan, the cup of iniquity mapuno na ug si Ginoong Jesucristo ang maghuhukom sa tibuok kalibutan moabot. Yes, kining kalibutan na paghukman is going to be judged. Ug ang Biblia nagapadayag nga human sa certain period of time kining naasoy mga saksi pagalutuson, they are going to be persecuted. Ug niya patyon gyud kini sila ug ibutang kini sila sa kadalanan sud sa 3 ug 2 ka adlaw, 3.5 days. Ug samtang ila nang kuhaon ug hipuson ng ilang mga patayng lawas aron ilubong, kini sila i-resuscitate pinaagi sa Espiritu sa Dios ug dadon kini sila sa langit. Ug buot gud unta kung mao'y muwali dito sa kadalanan human sa maong hitabo aron ikahatag ang pagdapit o give the invitation. Unya may bawang nagyod nato nga kining duha ka mga saksi gida na ngadto sa langit, miraculously resuscitated. Milagro nga gipabuhi pag-usab. Umutindog lang ko uban sa pag-ingon og nakita ninyo, I told you so. Ging nantabaya mo karon paminaw mo ining akong ipaibaw ninyo. Unsa man nimo sa pagkailangit,
how are you going to heaven? O unsa may paagi nga ikaw mahilangit. Unsa man nimo pagkaybaho ni Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Ang Biblia nagaingon nga sa diha nga kining mga hitaboa mahitabo din sa kalibutan. Ang matag usa ka mata, every eyes makakita o makasaksi sa paghitabo niini. Ang kada mata, ang matag usa ka tawo makasaksi niini. Ang gitawag og resuscitation di ni pareho sa resurrection ha. Ang gitawag og resurrection. Ang resurrection ug ang pagsaka sa langit, ascension nining duha ka saksi, makita kini kada mata. Tanang mata makakita. So di lang kay maingon kining local event, dili ni kay local event kundi usa kini ka talan-ahon worldwide phenomenal thing nga hitabo. Nagsulti ang Biblia nga sa diha nga patyo na kining duha ka mga saksi, ang mga tao nga didto niya ng tungura mga lipay pagayo nga magsaulog sila mga piging, magparty kini sila. They will have a celebration. Mura ning ilang pagselebrar og panahos Pasko, Christmas party ba. Ug ang libro sa Pinadayag, Kapitulo 11, versikulo 10 nagkanayon og malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni duha ka mga saksi. Sa ulogo nila kini pinaagi sa paghinatagay mga gasa. Kay gipaantos man pag-ayo ang katawhan niya itong duha ka propeta. So mag-Christmas party ang mga katawhan ng tungura. Mao ni unsa ka ngilad. Magi-exchanging gifts ang mga katawhan. Mga lipay, pagsaulog, tungod sa kamatayon ni duha ka mga saksi, kinsay ilang ituan nga nagahasol, nagasakit, nagatulisok nila. Ang buot ko ipasabot sa mga katawhan. Nawabi nimo, kining mong hitabo, usa lamang kini sa mga kasaysayan nga atong mabasa matun-an diha sa libros Pinadayag. Ug usa sa mga kapitulo ni maong libro, bahin sa duha ka tawo nga gitawag sa Dios, nga mao'y magadala sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan niya ng pinakadulom nga panahon nga nahitabo sukad nga nasinatis kalibutan. Kay bawo ka, kung muadto ka sa libro sa Pinadayag, imong mamatikdan nga naay mga madulom nga mga dapit. Apan sa matag dulom nga dapit, ngit-ngit ba, na itawgon tag parenthesis sa kaluoy sa Dios. Kaya bigod nimo, ang Dios dili mo biya sa iyang mga katawhan nga way saksi. Di man gyud ko mutuo nga biyaan sa Dios kining atong kaliwatan or generation nga way saksi. Sayod ka nga naidaghang mga katawhan sa Dios nga nagasangyaw sa maayong balita sa kaluwasan ingon man sa pulong sa Dios. Pinagi sa telebisyon, sa radyo, sa YouTube, ug uban pa. Ug ang Dios nagapadayon sa pagpadangat ngadto sa iyang mga katawhan. Nag-awha kanila sa pagduol kaniya ug paghinulsol ug sa pagdawat sa tambal alang sa sakit sa sala, sin, sickness ug espirituhanong balatian. You know what? Sa gayon nga muna-una kung ining duha ka saksi, udayon ko kaamgo kung unsa gyud di ay ang pagka-ebanghilista, ang pagka-magsasangyaw, ang ilang kaisog, ang ilang kalig-on, ang ilang dili pagbatog kauwaw, ang ilang pagka-malahutayon, ang ilang gahom, ang ilang kadasig, ang ilang mainitong pagtagad, boiling hot attitude. Nagaampo ako sa Ginoo. Ngaya unta akong tabangan nga mahimong usa ka saksi nga sama niya na. O nga
tabangan usam ka nga mamahimo usa ka saksi nga sama niya na. Kaya usagod ka saksi, suma sa ato ng nasayran, usa siya ka yanong tao. Kinsa mo pahibaw sa ubang tao kung unsa ilang nakita, unsa ilang naibawan, ug unsa may tinuod. Kaya aron ka masayod, for your information, mao kini ang panahon. Samtang nagaandam kita nining higayuna alang sa hitabo sa umabot nga panahon. Nga diin kitang mga katawhan sa Dios, kitang mga believers, kinahanglan nga magmainiton kita. Ingon nga nagadilaab, dala ang mayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Jesucristo. By this time, kinahanglan nga maayo na natog sag-o, hingtuhop na gyud ka nato ang bahin sa mayong balita sa kaluwasan. Kanus asang napita ug unsaon ta sa pagpahayag niini pinagis enabling power sa Dios Espiritu Santo. Hugotang nagatuo nga mobalik si Ginoong Jesucristo ug siyang pagbalik ang Biblia nagasulti og kinsa katong wa motuo kaniya moatubang sa great white throne judgment. Ug kini sila pagahukman, pinasikan sa usa lamang kabutang. Nahisulat ba ang ilangan sa Lamb's Book of Eternal Life? Ang basahon sa kinabuhi. Kay kung dili ang ilangan makit-an nga nahisulat sa Lamb's Book of Life, dili sila makasud sa langit. I'm sorry to tell you. Pangutana. Unsa may buhaton sa tao nga iyang ngalan may sulat diha sa basahon sa kinabuhi nga iyas karniro. Tubang, pinaagi lamang sa ilang pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang aron sila mamaluwas. Imo na ba ka nang gibuhat? Imo bang ituhuan si Kristo lamang? Paminaw, ang kaluwasan o lamang ang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. That is salvation. Magampo ta. Amahan namong Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining among pagtuon sa imong balaang pulong. O akong ipahinumdum kini ngadto sa nagpaminaw karon nga mga higala. Higala pa kay wala pa man sila makadawat sa kaluwasan. So akong i-address kini ngadto sa dili magtotoo. If you are listening right now, if you are an unbeliever, paminaw. Higala. Mao ni akong i-address nimo higala. Kung ugaling mamatay ka karon, nahibaw ka bag mailangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kahangturan. Ang Biblia, ang pulong sa Diyos nagkarayon nga imo ra bagyong mahibawan. Ipangutana ta ka, ning maong pangutana, sanglit mo man kini ang labing minungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. Pangutanon ta ka, pag-usap. Luwas ka ba? Now, dili question kung sako ka bago sa kasimbahan, kundi luwas ka ba? Are you saved? Di pod question kung nagkinabuhi ka bago sa katalahuron o dalaygong kinabuhi, kundi luwas ka ba? Ang Biblia nagsulti sa ingon ini. Kinahanglan maluwas kita. Higala, aron ka maluwas. Usara ka paagi. Nga maangko nimo kining kaluwasan. Now, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Kay kita kung puros man ta mga makasasala. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa imahen sa Dios. Roma 3:23. Now, pinagi sa pagtuo. Pagdawat nimo ang Ginoong Jesucristo. Kay si Jesus namatay aron sa paghatag og kinabuhing walay katapusan. Ngadto ni bisan kinsang mutuo kaniya. Hinoon sa mas bisag unsang gasa kanang gasaha, wag ibili hangtod nga imo kanang dawaton, no?
Juan 1:12 nagingon, apan kadtong midawa atong misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. So, maura ka na. Duhara imong kapilian ni kana, mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas o ikaw maluwas? O musalikway ka ba kaniya nga manluluwas o ikaw mahinukman? So, pili. Apan sabta ang gisulti sa pulong sa Dios diya sa Juan 3:18 nga nagkanayon, ang dili mutuo mahinukman ang daan. Tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa sublion ko sa pagpahinumdum kanimo, higala tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Let us pray. Salamat o Dios ni ining imong mga pulong nga nagpatinaw ka namo ni ining imong kamatuoran. Salamat. Ning among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma nining dapita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan mong gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.